mga bagong awit, ang kalipay tayo singgit, ang ginulabing hingpit, daygon ta ang Ginoo, uban sa mga instrumento, ang kalipay tayo sayaw, ubulahang adlaw. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Atong iampo ang kahiusa sa tibuok kalibutan, labi na dinhi sa atong nasod, ang atong mga leaders magkahiusa unta kanunay, ug ang atong mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi, hatagan unta sa mga grasya nga ilang gikinahanglan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, nga makagagahom among kalauman ug kusog, kun wala ikaw, wala kami mahimo. Tabangi kami sa pagtuman sa imong mga sugo ug pagpahimuot kanimo sa among mga buhat ug tinguha. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Corinto. Mga igsuon, buot namo nga masayod kamo sa nahimo sa grasya sa Dios didto sa mga simbahan sa Macedonia. Gisulayan sila pag-ayo sa mga kalisdanan nga ilang gisagubang, apan ang ilang kalipay labihan kadako ug tungod niini naghingapin ang ilang pagkamahinatagon bisan sila mga kabus kaayo. Makapamatuod ako nga nanghatag sila sumala sa ilang maarangan ug labaw pagani ni ana kaysa kaugalingon nilang pagbuot, naghangyo sila kanamo ug gani namugos man nga tugutan sila pagtabang sa katawhan sa Dios didto sa Judea. Ug ang gibuhat nila labaw pa kaayo kaysa among gipaabot. Una sa tanan, gitugyan nila ang ilang kaugalingon ngadto sa Ginoo ug unya pinaagi sa pagbuot sa Dios, gitugyan usab nila kanamo ang ilang kaugalingon. Busa gidasig namo si Tito nga maoy misugod niining buhata sa pagpadayon niini ug pagtabang kaninyo paghuman niining talagsaong pag-alagad sa gugma. Kamu mga dato kaayo sa pagtuo, sa panulti, sa kahibalo, sa inyong tinguha sa pagtabang ug sa inyong paghigugma kanamo. Busa buot kami nga magmahinatagon usab kamo niining alagad sa gugma.
Wala ako maghimo bisan unsang mga lagda, apan pinaagi sa pagpakita sa tinguha sa uban sa pagtabang, buot kong masayran kung tinuod bagayod ang inyong gugma. Kay nasayod kamo sa grasya sa atong Ginoong Hesukristo, nga bisan siya dato nagpakakabus siya tungod kaninyo, aron madato kamo pinaagi sa iyang kakabus. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Daiga ang Ginoo, kalag ko. Daiga ang Ginoo, kalag ko. Daigon ko ang Ginoo sa tibuok kong kinabuhi. Awitan ko ang kadayganan sa akong Dios, samtang buhi pa ako. Daiga ang Ginoo, bulahan siya kansang hinabang, mao ang Dios ni Jacob. Kansang kalauman anaa sa Ginoo nga iyang Dios, nga nagbuhat sa langit ug sa yuta, sa dagat ug sa tanan nga anaa kanila. Daiga ang Ginoo, kalag ko. Nagmatinumanon hangtod sa kahangturan, nagaamping sa katarong alang sa mga gidaog-daog, nagahatag og pagkaon sa mga gigutom. Ang Ginoo nagpalingkawas sa mga binilanggo. Daiga ang Ginoo, kalag ko. Hallelujah, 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 hallelujah. Pagdaigong ng Diyos, hallelujah. Pagdaigong ng Diyos, hallelujah. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, nakadungog kamo nga giingon kaniadto, higugmaa ang imong mga higala ug dumti ang imong mga kaaway. Apan karon sultihan ko kamo, higugmaa ang inyong mga kaaway ug pagampo kamo alang sa mga tao nga nagpasipala kaninyo, aron mahimo kamong mga anak sa inyong amahan nga atua sa langit.
Kay siya sa walay pagpili, nagpadanag sa iyang adlaw ug naghatag og ulan ngadto sa mga matarong ug sa mga makasasala. Nganong magpaabot man kamo nga mobalos kaninyo ang Dios kun kamo nahigugma lamang sa mga tao nga nahigugma kaninyo. Bisan gani ang mga kubrador sa buhis nagbuhat man ni ana. Kun kamo makighimamat lamang sa inyong mga higala, unsa may nahimo ninyo nga labaw sa kasagaran. Bisan gani ang mga tao nga wala motuo sa Dios nagbuhat man ni ana. Kinahanglan magmahingpit kamo, ingon nga hingpit ang inyong amahan nga atua sa langit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Ang perfect nga tao para sa Ginoo di ay dili ng tao nga naangkon niya ang tanan. Ang tao di ay nga perfect kana di ay tao nga sama niya ni Kristo kamaong mohigugma sa tanang tao. Sige, ing na imong tupad. Ing na wa kay gidumtan ron. Kana peligro na di naka-perfect bisag summa cum laude pa kasi inyong eskwelahan pero daghan kay kag kontra dili ka perfect. Bisag kada exam 100 gyud imong kuha pero daghan kay kag ikalagutan di ka perfect. Muna matud pa ni Kristo ang makapahimo natong hingpit mao gyud ang paghigugma sa tanang tao. Buutan, dili buutan. Mga tao nga atong higala o mga tao nga atong kaaway or kadtong nagsigig pangaway nato. Og tungod niini, ang perfect sad nga tao tungod kay mahigugmaon man siya sa tanan, manggihatagon. Mao na nga diri sa atong unang pagbasa, ang taga Macedonia nga nagantos og daghan kay kalisod nga financial ug uban pang kalisdanan matud pang San Pablo nagsigi og panghatag. Wa sila ba magsigig kwenta ba nga sila naglisod, ni tabang sila lain sad nga naglisod. Gani mga igsoon, ang atong mga santos ato man ni silang giisip nga perfect, mausad ni ang ilang kinaiya sama ni San Roque, nang hatag siya, niya siya nagkalisod. St. Francis of Assisi, nagpakilimos, aron manghatag sa uban nga mga makililimos. San Isidro Labrador, pananglitan, sa iyang pagtrabaho nga porting lisura, nang hatag sa iyang isig katrabahante. Pangutan-an sa imong tupad, ing napulos magitaron naglisod, sige kag palit og sitio mopatukod tag balay sa mga taong way balay. Ana siya. Kinibitang ato mga proyekto dinhi sa mga miaging mga pamalit na tug slots, pulos-pulos magita naglisod pero nakahimo tag nindot nga mga istruktura, mga proyekto tungod sa atong pagpanghatag bisan pag naglisod ta. Matud pas atong tubag sa Salmo, dayga ang Ginoo kalag ko. Kanus aman makadayeg ang atong kalag ngadtos Ginoo kunwa siya'y sala. Ang kalag nga gitabunan sa daghang sala mag-ago na sa kasakit o kasakit. Pero ang kalag nga way sala magsige nagdayeg sa Ginoo. O kanus aman maway sala ang kalag basta magsigig higugma, magsigig tabang ngadto sa uban. Pagampo sa katawhan. Mga igsoon,
Mudangop kita karon ngadto sa Dios nga atong maluluyong amahan ug moingon kita nga masaligon. Amahan, pamatia kami. Amahan, pamatia kami. Nga ang mga nangulo sa simbahan, mahimong panig-ingnan alang sa katawhan, diha sa paagi sa pagpasaylo ug paghigugma, ug sa ingon maglarawan sila sa kabalaan sa Dios ngadto sa kalibutan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga sila nga nasuko ug naglagot sa ilang isig katawo, makaamgo nga ang ilang gibating kayugot ug pagdumot, magpahimulag lamang kanila sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang mga pamilya nga nagkabahin-bahin ug nabungkag tungod sa kawalay pagtagad sa usag-usa, makadiskubre sa ilang naandang kasuod ug kamabination. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang mga masakiton makabaton og kalinaw sa hunahuna, kay naila nila ang ilang talagsaong papil sa ilang pakighiusa kang Kristo sa iyang mga pag-antos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo, nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ugalang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang mga nangamatay makaambit na sa kalinaw ug sa kalipay didto sa Diosnong gingharian. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Maluluyon o makagagahom amahan, dawata kining among mga pagampo, nagituboy nganha kanimo uban sa gugma ug pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Dawata o Ginoo, kining among mga gasa, iman sa mong gugma, sa gumaw sa tusa. Kining pagkog, kining bino, ginamasa kamot sa tao. Ang imong mga grasya, mga samo, mga liya, ihatag na kanamo, ulang itong amal. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos na simbahan. O Ginoong Dios, niining pan ug bino gihatagan mo kami og kalanon alang sa lawas ug sa kalag. Ang santos nga misa magbag-o unta sa among kusog ug maghatag kanamo og kaayo sa kalag ug lawas. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo.
manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay, makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhonong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristong among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo balik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon
pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay mo man ang gingharian, ang kahulugan himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaa usab kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apani pamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw
ug gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Kung sa akong ngalan kamu magkapundo, nahiusa sa pag-igugma, nagabuhat kamu sa akong gisugod. Ug ako kaninyo makiguban. Ug ako kaninyo makiguban. Dadang akong kalinaw, ang bilyon kong gasan, dadang panagsama sa tanang katawhan. Magampo kita. O Ginoo, kining Eucharistia timaan sa kahiusa, makapadangat unta dinhi sa imong simbahan sa matuod nga kahiusa o kalinaw. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diyos nun nga kahingpitan, perfection. Nya mahitabo ra ni kung higugmaon gid nato ang atong mga kaaway ug mogsige tagpanghatag ngadto sa uban. So padayon mo mga igsoon og suporta sa atong YouTube channel kaning Padriciano Ubod. View, like, share, ug subscribe every day aron mas daghan patag matagaan og paambit sa atong mga homily ug sa atong mga misa o makahatag sa tag gamayng income sa atong parokya para sa atong charitable expenses. Nya makalikay sa tas mga scammers kay niya man din hinato ipakita ang atong official information. Ang ato sang official Facebook page mao ang San Vicente Ferrer Parish, Liloan. Nya kamong gusto pang mutabang sa pagtukod natog padayog tukod og mga balay, available ang atong CTU nga slots nga tag 100 pesos. Padayon lang magpadala dinhi sa atong mga slots aning CTU Ang Ginoo manaa kaninyo Manaa usab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Magambahan